Nagpadayon ng aktibong kalihukan sa Bayawan City pinaagi sa nagkalain-laing programa sa Public Employment Service Office o PUNPISO. Lakip niini ang pagbisita sa Peso Kabangkalan alang sa ilang benchmarking activity ug ang malampusong job fair nga naghatag og daghang oportunidad sa mga job seekers ug ang pagtigom sa Peso managers alang sa paghisgot sa mga inisyatiba ug plano para sa mas epesyenteng serbisyo sa publiko. Gidayeg sa Peso Kabangkalan ang sistema ug mga best practices atol sa ilang benchmarking visit ni adtong Nobyembre 26 tuig 2025. Sa laing bahin gipahigayon usab ang job fair ni atong Nobyembre 28 tuig 2025 nga misalmot og daghang kumpanya ug ahensya, lokal ug nasyonal nga naghatag og daghang job opportunities para sa tanan. Daghang aplikante ang nakadawat dayon og interview ug on-the-spot hiring nga nagpakita sa epektibo nga koordinasyon tali sa Peso Bayawan ug sa mga partner employers. Nagpadayon ang Peso sa tumong nga matabangan ang mga bayawanon sa pag-angkon ug lig-on nga panginabuhian. Sa samang adlaw gipahigayon ang Peso Managers Meeting sa nagkalaing-laing localities uban sa kolaborasyon sa Santa Bayabas diin gihisgutan ang mga prioridad nga programa, updates gikan sa DOLE ug mga paagi aron mapalig-on ang employment facilitation services nga nagtumong sa pagpalig-on sa koordinasyon, pag-ayos sa mga programa ug pagpalambos sa serbisyo sa Peso offices sa tibuok probinsya. Pinaagi sa maong kalihukan, nagpadayag ang LGU Bayawan ug Peso sa ilang dedikasyon sa pagpalambo sa ekonomiya, serbisyo publiko ug kolaborasyon tali sa mga buhatan sa probinsya. Gikan dinhi sa CCMDO, kini si Gracelyn Mejio ang inyong LGU News correspondents. Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.